Nadawat na gayud sa Kapitolyo sa Sugbo ang kapin 3 milyones ka mga face mask gikan sa Department of Social Welfare and Development. Gipanghatag usab kini sa Kapitolyo ngadto sa mga istasyon sa Kapolisan sa probinsya aron mooy ilang iapod-apod sa katawhan nga madakpan sa kadalanan nga way face masks. Ang pagdonar sa DSWD-7 sa maong mga face mask nahaom sa pulisiya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga dili na pamultahon ang mga madakpan nga wa mag-sul-ob og face mask. So let us be the epitome of fairness and justice. And in the case of those that are not wearing masks, especially those that need to go out day after day to make a living, tinagalog pa isang kahig, isang tuka. Ug di mo trabaho, way tukaon. They deserve all of our understanding. Mao kini ang makahuluganon nga panawagan ni Gobernador Juan Garcia ngadto sa mga Sugboanon atol sa ceremonial turnover sa face mask ni adtong Abril 26 sa Social Hall. Ato ning ang kunon, responsibilidad nato, tabangan nato ang mga kabus nga naglisod taliwala ni ining pandemya karon. Dili nato abusahan, dili nato multahan. Atong kaluy-an, face mask o face shields, atong tagaan. Matod niya, naglisod na ang katawhan karon ug ang pagpangayo og multa makasamot sa ilang kalisod kay sama ra nga gibawian sila sa ilang ginagmay nga income. Gipasalig usab ni Police Colonel Engelbert Soriano, ang bagong hepe sa Kapolisan sa lalawigan sa Sugbo, ang ilang suporta sa mga pulisiya sa gobernador, ilabi na sa pag-atubang sa COVID-19 nga mga sitwasyon. So yung distribution ng mask ngayon will further support yung effort namin sa PNP Cebu na tulungan yung mga mahihirap na hindi maka-afford makabili ng mask para maproteksyonan sila and the people that are with them also. So before itong turnover, considering na a week ago sinabi na po sa akin ng ating governor na instead of hulihin, tulungan. Ito po makakatulong naman sa amin para sa availability ng mask para sa public. Ato sa maong ceremonial turnover, gitambungan usab kini sa Vice Gobernador ug sa mga miyembro sa Junta Probinsyal. Ingon man ang tanang hepe sa kapulisan sa kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa probinsya. Kinsa nagpakita sa ilang suporta sa pulisiya sa gobernador. And I agree, Gov is right, nga kining walay maskara, di ilang dakpon, hatagan og maskara. Kay labing tinuod, daghan kaayo natong mga ikaigsunan nga di gani maka-afford nga palit og maskara. Sa mensahe ni Police Regional Office kung PRO7 Director Ronnie Montejo, nga gibasa ni Police Colonel Elmer Lim, nagkanayon nga ang pagpanghatag og face mask sa Kapitolyo nagpakita sa kaseryoso sa pagtabang sa katawhan. During these unusual times, our understanding and kindness for others is needed. Salamat, Gov. Gwen Garcia, sa imong kaluoy sa katawhan. We are one with you in helping the Cebuanos lighten the burden in the crisis that we are facing. Sa iyang bahin, matod ni DSWD-7 Regional Director Rebecca Giamala, iyang itaho ngadto sa kauluhan kini nga makahulugan ug angay sundon nga pulisiya sa gobernador. Even without telling Gov, she knew what should be done. And I'm happy that today we have here with us all these men in uniform to help us, to help Cebu as well as DSWD in the distribution of this face mask to the poor, vulnerable individuals. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.